Tingkagol sa silda ang usa ka lalaki nga nagpayuhot sa ginadiling drugas human nasikop sa kapulisan sa Mandawi City sa gipahigayon nga bypass operasyon. Gila ang dinakpan nga si alias Dudong, 33 anyos, taga Ilupi Street, Cebu City. Gipanguluhan ni Police Major Jovito Labra ang hipi sa Station 1, Centro Police Station sa Mandawi City Police Office. Uban sa operatiba, nakakuha gikan sa posisyon kang Dudong ang mga pinutos nga gituho ang ginadiling drugas nga mobalor dulan sa tunga sa milyon og motimbang 52 gramos atol sa bypass operation nga gipahigayon sa North Reclamation Area, Mandawi City. Nagatubang karon si Dudong og kalapasan sa paghupot og pagpayuhot sa ginadiling drugas, samtang ang kapulisan muhimo pa sa pagpalawom sa ilang investigasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.